gisimba ang Dios nga ania sa kalibutan og mipuyo sulod sa atong kinabuhi. Dili na kita mohangad aron atong pangitaon ang Dios, kinahanglan lang na atong tan-awon ang atong palibot. Ania siya sulod sa atong kaugalingon, gawas sa atong kaugalingon ug anaa usab siya diha sa uban. Dili na kita maminaw sa tingog sa dalugdog aron makita ang Dios. Kikinahanglan lang ang atong paminawon ang musika sa kinabuhi, ang mga pulong sa mga kabataan, ang mga pangutana sa mga mausisahon, o mga tingog sa mga pitik sa kasing-kasing. Atong simbahon ang Diyos nga aniya mipuyo sa atong kalibutan, ug siya nga mipuyo sulod sa atong mga kinabuhi. Atong awiton ang himno sa pagdaig. Magampo ta. O Diyos na labing gamhanan, dako kaayo ang among kalipay nga niya na usab ang imong mga anak nagkahiusa alang sa pagsimba o pagdayeg diha kanimo. Human sa usa ka semana aniya na usab kami alang sa pagampo sa imuha kaming tabangan sa among mga atubangon nga pagsuway hinaot unta nga imuha kaming ubanan aron dili kami mahitumpawak sa kadautan. Bagkus ubanan mo kami ug masentro namo ang among makasing-kasing diha lang kanimo Ginoo. Kini ang among hiniusang pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Ang pamatuod sa katingalahang gugma sa Dios mao kini samtang kita mga makasasala pa si Kristo namatay alang kanato. Tungod kay kita adunay pagtuo kang Kristo, kita mangahas sa pagduol sa Dios uban ang pagsalig atong isugid ang atong mga sala at tubangan sa Diyos. In silence, let us confess and ask forgiveness to our Lord God.
tungod sa kadako sa gugma sa Dios sa kalibutan nga sa pagkaagi iyang gitugyan ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Dalaygon ng Dios nga nagpasaylo sa atong mga sala, nagwagtang niini tungod kay siya puno sa grasya, nakakita kanato o nakadungog sa atong mga panginahanglan. Salamat sa kapasayloan sa buhi nga Dios. Amen. Madyong hinaat nga natong tanan. Maayong buntag ka natong tanan. Good morning everyone. Malipayon kita niining unang Domingo sa bulan sa Hunyo. Din ania gihapon kita sa atong pagsaulog sa season of Pentecost. O kung na kabantay mo ani ang atong nasudnong bandila tungod kay kini apil sa atong pag-ila sa National Flag Day. So manindot nga ani apon ni diri kay kita mga Pilipino manggayod. Og atong saulogon ang sakramento sa balaang panihapon nining atong pagsimba karon. Malipayon usab kita dili tungod kay atong nandan, pero ang atong nga igsuon nga panagsara nato ika uban sa pagsimba ani dinhi ang panimalay ni Steve Parunda, iyang kapikas ug ang iyang anak. Asa dinhi no. Tatong palakpakan. Ang iyang mga anak nagtapos pod sa pag eskwela si Adrian Steve Parunda, uban pod ni Johanan Riwel Bisiro. Kini uban pa natong mga kabataan nga atong ipahiluna sa pagampo nining Holy Communion and Baccalaureate Pentecost Sunday. So panahon sa pagampo niya katong atong mang nag-graduate nga mga kabataan mo tindog lang sa ilang nahimutangan kay duyog sa pagampo ato silang itugyan ngadto sa pagdumala sa atong Ginoong Kristo. Ato po giduyugan ang pamilya sa mga Parunda tungod kay ang ilang amahan si Steve Parunda anaa sa ICU karon sa Santos Hospital. No, naputingala atong mga kauban si Michelle Punsa Balinos napamantingali sa ACE katong atong igsuon nga gibisitaan po nato tong miaging semana uban kang Elder Lita Dayan. So atong pasalamatan ang Ginoo sa mga dayan-dayan sa atong iglesia diri sa sanktuaryo ug dinhi sa atong chancel nagdugang sa kalipay sa atong pagbati o atong hatagan o pasidungog ang Ginoo tungod kay ang presensya nato sa matag usa daw ato mang nahimamat ang atong magbubuhat tungod kay diha sa atong mga panagway nagrepresentar man sa buhi nga Dios. Tingali ang uban po natong mga kaigsunan naglisod karon sa tubig kay schedule ang atong mga bisita sa Newman naglisod pod sila sa kining pag
ning atong pag-accommodate diri sa atong simbahan, kay ang tubig dili makasaka hangtod karon. So ato ning i-appeal sa atong mga pag-ampo. Ang atong mga birthday celebrators karong Pitsa Otso si Julius Ranyin o karong adlaw wedding anniversary ni Tata og ni Prede og ni Tata Miro. Ato silang awitan og happy birthday og sweeter as the years go by. No? Ato usab gipasalamatan ang pamilya sa mga bakot Morales tungod kay naghatag sila bag-ong set sa komunyon paraphernalia. Ato nang gigamit no kay ato maning gibutang sa halaran sa miaging Sunday nahalad naman So ato lang ipahinumdom nga bag-o ang atong mga communion seats tanan. Unya ang atong malampuson nga ikatulo nga hugna sa Bible course sa Dr. Willis Newman Bible College nagmalampuson. O tungod kini sa paghago sa atong mga kaigsuonan nga nagalihok ang tanan aron ang atong pag-equip sa atong mga kaigsuonan alang sa kahanas sa Biblia matuman og kining mga musunod si Dr. Freddy Semero, Mrs. Josie Di Galicia, Mrs. Nili Batitang ang sila naghanay sa panginahanglan sa finance og sa Food Committee, Mrs. Cecilia Bisuna, Mrs. Naomi Raganas, Mrs. Gloria Monoy, Mrs. Lilibet Igpalina. Unya naka-appreciate gyud ang atong mga bisita og ang mga estudyante labi na kadtong gikan sa lagyong mga dapit kay niingon sila barato tingali diri sa Caraga, Butuan City ang mga paliton kay abunda man ang ilang gibati nga pagkaon. Sila mura magway krisis sa Butuan City Evangelical Church. Kana atong nahimo na tungod sa pagkamadasigon sa atong mga kaigsuonan nagtinabangay sila alang niini. Unya nga atong sekretariat nga halos walay tulog sa ilang pagmonitor sa gimbuhaton si Mr. Jimwell Diskaya, Mrs. Evelyn Espina o si Mrs. Winda Garcia. Ato silang palakpakan tanan, no? Malampuson ang ilang gimbuhaton. Padayon ang atong pagpahibalo usab nga sa miaging semana ang atong padudlanan na dugangan og 57,790 o 25 centavos. Atong palakpakan gihapon ang matag usa kanato nga nagapadayon sa pagkamatinud-anon alang sa gimbuhaton alang sa Ginoo. Dugang sa atong mga pagpahibalo ang atong evangelism team magsugod sa Bible study o ang target nga ilang una nga i-launch kini dito sa Barangay Obrero, no, naanay ilang giplanuhan nga balay nga adto dito mag Bible study. Kini pag-follow up sa atong gihimo nga atong miaging tuig nga nang hatag-tag mga Bible unya ang
katilingban atong gisangyawan sa ebanghelismo ug ato kining paluapon. Naanay committee niini nga naay maghanay alang sa mga awit, mumensahe, unya dayon kadtong pag klase na gyud. Kuan na ni kanang equipping na sa atong mga kaigsuonan. So kadtong naakapuyo dito dool sa obrero, ato silang hagiton nga mutambong usab sila dito bisan og na-evangelize na sila aron pagdasig sa atong mga igsuon nga bag-o pa lamang sila nakadawat sa atong Ginoo. Ang atong mga gimbuhaton sa simbahan kada Sabado, ang UCM o CWA dinhi mag Bible study alas 6:30 sa sayong kabuntagon. Kuani kanang medyo pray for all mani nga mga pangutana o pagsinangkapay, okay po kayo kay daghan tag makatunan. Ang mga batan-on usab matag Sabado alas 2 sa hapon adto sila sa pastor's office. Okay dito kay air condition, bugnaw, di sila limutan. Unya human sa atong fellowship meal, no, doon na tayo fellowship meal human sa atong pagsimba. Ang BOT adunay pagahimoon nga meeting o dinhi sa pastor's office, o ang technical committee magahimo pod sa lain nilang meeting alauna sa pastor's office. Unya kaming mga pastor o uban nga mga elder maghatod mig komunyon sa atong mga igsoon nga dili makatakos pag duyog sa atong hiniusa nga pagsimba. So ingani ka daghan ang atong mga gimbuhaton. Niya pa diri sa likod ang atong mga igsoon nga nag-support sa atong fellowship meal. Adi na lang nako ni basahon tanan kay makita man po ninyo diri sa atong talamdan. Ang akong basahon kining atong mga igsoon nga dad-o nato sa mapag-ampo dili lamang dinhi sa usa nga pag-ampo sa katilingban, apan gikinahanglan bisan sa atong mga personal devotion atong bayaw sa Ginoo ang ilang mga kinabuhi tungod sa ilang kahimtang sa ilang mga panglawas. Una dinhi atong igsuon si Steve Paronda, naa siya karon sa ICU sa Santos Hospital. Si Misulimit Concha Balinos, naa na siya sa hospital gihapon pero naa na siya sa recovery room. Si Urbano Lagrama, si Reverend Noel niya naman puyog nato. Si Andrea Baklay, salamat sa Ginoo na mapahiyo mo na nagkita mi kaganiha. Si Doktora Helena Tata Rivero, bisan naglakaw-lakaw siya ato gyapon padangat sa pag-ampo ang iyang kahimtang kay di man ta mahibalo kung naa siya sa recovery period o aduna bay mutumaw nga mga bag-o nga mga kakulian. Si Lucita Cansancio ato ning igsuon nga kaniadto dugay ng panahon na dasmagan ni siya diha sa atbang sa Ramos o sukad ni adto dili na siya makaanhi sa atong simbahan. Si Ber Codira, katulo ni siya mag kining dialysis sa usa ka semana. Si Solpicio o Clarita Leoniro, padayon ang ilang pagpaayod sa ilang panimalay. Si Cecil Bisona, bisan og healthy kayo siya pero nag-undergo ni og medical intervention sa Tagum. Sige po ni siya og biyahe ngadto og pauli dinhi. So uban sa ato pong mga pag-ampo ang atong mga kabataan, mga mahal sa kinabuhi nga ato manarbaho tabok sa kadagatan gawas sa nasod. Atong andamon ang atong kasing-kasing ug hunahuna alang sa katilingbanon nga pag-ampo. Akong angyoon ang atong mga
nang graduate karon o nagtapos sa ilang pagtuon, mga kabataan manindog diha ra sa ilang nahimutangan, no, bisan kadtong mga postgraduate courses, kung sila nagtapos di manamo ma-identify tanan tungod ni atong crisis, so tindog lang sila sa ilang nahimutangan. So pero feel free lang mo kung unsa ang inyong pagbati samtang kita magampo ta. Dako ang among kalipay o buhi nga Dios, nining adlaw nga nagahiusa kami sa pagduyog, sa pagsimba o paghimaya kanimo. Nini usab nga tuig diin nining bulana nagdungan pagtapos ang mga pagtuon. Diin ang mga estudyante nagmalampuson uban sa ilang mga ginikanan. Ilabi na ang nag-graduate sa kolehiyo, postgraduate course, elementary o preschools. O buhi nga Dios, labing gamhanan, balaan, way sinugdan o walay katapusan. Nagapadayon ang among pagampo nga bisan ni ining syudad sa Butuan, duyog ining iglesia sa pagsaulog sa Philippines Flag Month, o among gipasalamatan o among Ginoo nga ang among mga anak, among mga higala, mahal sa kinabuhi, nagamalampuson o kini tungod kay ikaw nagahatag kanilag kaalam, pagsabot o kalipay diha sa ilang pagtuon. Busa nagaampo kami nga ikaw magagiya kanila nga ilang paminahon ang kabag-uhan diha sa ilang mga kinabuhi. Ingon nga nagatikang na usab sila sa lain nga hugna, nag-level up na ilang kinabuhi tungod kay nakatapos naman sila sa ilang pagtuon. Hinaot magapadayon sila diha sa pag malampuson sa ilang liderato. Sa mga pundok diin sila mapahimutang ug magauban. Bisan diha sa mapadayonon nga pagkat-on, ang uban nagatagamtam sa scholarship ug mga pag-alagad. Hinaot nga buhi ug malipayon sila nga nagatagamtam niini nga mga kalampusan o magakalipay uban diha sa komunidad, dili lamang sa ilang panimalay, o magmauswagon sila diha sa ilang napili nga mga kurso o mga bukisyon. Padayon ang among pagampo alang sa ilang mga ginikanan, sa ilang mga panimalay, sa ilang mga higala, ug sa ilang isig ka mga magtutuon nga nagtapos usab. Among gipasalamatan nga sa hiniusa nakigduyog kami kanila, ingon nga ang ilang mga pagpaningkamot ug dedikasyon mao usab ang nagadugang sa kalig-on sa ilang tinguha nga magauswag. Tungod kay ikaw mauman aga nurture ug nagagiya kanila, imo lamang gigamit ang mga magtutudlo, isip ikaduhang ginikanan sa tanan mga magtutuon. Hatagi sila Ginoo sa katagbawan diha sa ilang nabatunan, ug ang tanan nga nagatapos ug nagagraduar, magapadayon sila ni anang pagkat-on, pagtuki ug pagsusi sa mga value ug naandan nga kinaiya sa among pagtuo. Hinuot o among Dios nga ang relasyon ug partnership
sa komunidad ug sa individual ug sa mga institusyon, magahiusa kami kanunay Ginoo pagpasidungog sa mga kadaugan nga among nabatunan. Amo usab gipasalamatan ang kadasig sa among panglantaw nga niini nga tuig aduna pay umaabot usab nga magtapos nga sila magapadayon Ginoo sa ilang mga paningkamot aron kini nga batch nga ilang nakita o gisundan mahimo nga dugang inspirasyon alang kanila. Busa among gidaig ingon nga cloud of witnesses nga maga-provide og panan-awon niining nga katilingban, niining among pagsalig nga ikaw gayod ang hinungdan ug ikaw adunay katuyuan nga kami magauswag magapadayon aron kami magadaig magasimba magapailalom sa pagmatuto magaalagad ug ang among kinabuhi sa tinagsa ug sa hiniusa mahimo kaming mga tinuod nimo nga mga misyonero ingon nga ang among mga kinabuhi among gihalad nga mga evangelicals. Kining tanan o among Ginoo among gi bayaw diha kanimo ang kaayuhan sa among mga igsuon nga among gilitok kaganiha ug bisan ang wala namo malitok diha sa katilingban mamahingpit ang among pagkinabuhi ug bisan pa sa tanang mga relasyon adunay reconciliation nga mosangpot sa kahiusahan may among tinguha o among Ginoo nga bisan pa unsay dangatan sa iglesia ang panaghiusa pinaagi sa balaang espiritu amo kining mabatunan kay kini man ang among kadaugan. Tungod nining tanan among matuman ang imong mando kanamo nga magapadayon kami pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang dapit nga maabot sa among mga tiil. Magakalipay kami uban sa nagakalipay, magahila kami uban sa nagahilak og busa among gi bayaw ang among mga pagampo ug pagdaig ug paghimaya kanimo niini nga adlaw. Kalaygon ikaw o among Dios nga among tugyanan usab sa tanan nagasaulog sa ilang adlaw nga tawhan o wedding anniversary celebration. Hinaot nga magahimsog sila, magauswag ang ilang kalipay sa pagkinabuhi, madagadagaya diha sa tanan nila nga mga pag-uswag og ila kining sa ulogon dili lamang sa ilang panimalay kundi sa tanang dapit nga magalantaw sa ilang pagkinabuhi aron ang dungog ug himaya mubalik sa imong ngalan sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Our scripture reading is taken from 1 Corinthians chapter 10, verse 14 to 31.
And it says, "So, my dear friends, flee from the worship of idols. You are reasonable people. Decide for yourselves if what I am saying is true. When we bless the cup at the Lord's table, aren't we sharing in the blood of Christ? And when we break the bread, aren't we sharing in the body of Christ? And though we are many, we all eat from one loaf of bread, showing that we are one body. Think about the people of Israel. Weren't they united by eating the sacrifices at the altar?" What I am trying to say, I am saying that food offered to idols has some significance, or that no, not at all. That these sacrifices demons, not to God. And I don't want you to participate with demons. You cannot drink from the cup of the Lord and from the cup of demons too. You cannot eat at the Lord's table and at the table of demons too. What? Do we dare to roast the Lord's jealousy? Do you think we are stronger than He is? You say, "I am allowed to do anything, but not everything is good for you." You say, "I am allowed to do anything, but not everything is beneficial." Don't be concerned for your own good, but for the good of others. So you may eat any meat that is sold in the marketplace without raising questions of conscience. For the earth is the Lord's and everything in it. If someone who isn't a believer asks you home for dinner, accept the invitation of if you want to eat. Eat whatever is offered to you without raising questions of conscience. But suppose someone tells you, "This meat was offered to an idol." Don't eat it out of considerations from the conscience of the one who told you. It might not be a matter of conscience for you, but it is that for the other person. For why should my freedom be limited but what someone else thinks? If I can't thank God for the food and enjoy it, why should I be condemned for eating it? So whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God. Don't give offense to Jews or Gentiles or the church of God. I too try to please everyone in everything I do. I don't just do what is best for me. I do what is best for others, so that many may be saved, and you shall imitate me just as I imitate Christ. May the Lord God bless us the reading of His words.
madyaw nga hinaat. May buntag, naimbag abigat, magandang umaga, maupay nga aga haiyong nga tanan. Salamat sa Dios nga niana usab kita. Og kining mubo nga pamalandong akong ihatag sa inyo, agi og pagpahinumdom nga sa communion, mga igsoon, sa atong pagdawat sa lawas ug dugo, sa pan ug sa bino, sa atong Ginoong Hesus, dunay invitation. Moingon ang pastor, duol kamo, dali kamo, no? And take of the bread and drink of the cup, no? Ato ning pamalandungan gamay kay mauni ang kinauyukan sa evangelical nga pagtuo, no? So dunay invitation. Nahinomdom ko mga igsuon nga kana nga invitation gamhanan kaayo na. Kung ang wali sa pastor o preacher makahisgot sa dakong gugma sa Dios pinaagi kang Hesukristo nga anak sa Dios nga nalansang sa krus aron kita nga makasasala pinaagi sa atong pagtuo kaniya maluwas sa atong sala, mahimo kitang gawasnon, mahimo kitang bag-ong tawo tungod sa atong pagdawat usab sa invitation sa atong Ginoong Hesus. Kaya ang nagtawag kanato mga igsuon, ang atong Ginoong Hesus didto sa krus, nagpaila siya sa gugma sa Dios ug nagtawag siya kanato nga ilhon nato ang gugma sa Dios ug pinaagi sa atong pagtawat kang Hesukristo nga atong manluluwas ug hari sa kinabuhi. Siya malipayon nga muhatag sa panalangin ug kalipay ug kahulugan sa kinabuhi alang sa tagsa-tagsa nga mamati o mudawat kang Jesus. Sa maning flag nga murag mitabon man sa akong naong. Tala ng ipar. So atong gihinomdom ang communion. Pero na ako'y gamay nga istorya nga idugang niya na aron nga mas meaningful unta ang atong pagdawat sa lawas ug dugo sa atong Ginoong nga Hesukristo nga maoy hinungdan nga niingon si San Pablo sa atong gibasa ganina nga gihiusa kita niya nga usa ka lawas. Ang simbolo nga iyang gipikas-pikas ang pan, nag-ingon siya, mao kini ang akong lawas, ihatag ko ni kaninyo aron mahinumdum kamo nga dito sa cross na namatay ang akong lawas na namatay ko. O kining kupa mao ang kupa sa akong dugo nga giula alang sa kapasayloanan sa inyong sala. No? So it's an invitation nga dali kamo dinhi dawata si Hesukristo. O kung moingon kita nga ang maayong balita nga kaluwasan atong dawaton karon dinhi kay dapit man kita nga dawaton siya nga makahatag og kaluwasan kanato. Ang usa ka dako nga pagtulon-an nga apil niini kanang awit sa atong closing hymn karon pod, just as I am without one plea, no? Just as I am without one plea. Sa in English kana siya. Atong tun-an gamay kini nga kanta dunay dako nga pagtulunan. Nasayod ba mo kinsay nagsulat niini? Usa ka babayi nga apo sa usa ka evangelical nga magwawali sa England. Natawo ni siya 17
1789. Katong panahon nga ang Amerika gi-occupy sa mga Puritans, mga British pod, no? Kini ang nagsulat ni ining Just as I Am Without One Plea, apo sa evangelical preacher sa simbahan sa England, natawo sa London 1789 ug namatay 1871. Unsa may espesyal ni ini nga tawo? Mga igsoon, invalid ni siya. Gikan sa pagkahimugso, na i-diferensya ang lawas. Sa edad sa 31, nabuta siya o na bedridden kanang dili ka bakod sa katre. No? Naghigda, pirme. Nabuta siya o dili siya kakanta, mayang buntag doon. O ang iyang gisulat, usa ka pagpamatuod sa giingon ni San Pablo nga whatever you do, whatever you eat, do it for the glory of God. Bisag gamay ra siya kapasidad, kay di man siya kanang magwawali pareha sa iyang apuhan, pero gisulat nila ang pulong. Ako lang basahon kay nindot kaayo ni sa in English, ambot unsaon ni paghubad sa Bisaya. Just as I am without one plea, but that thy blood was shed for me, ang imong dugo na giula para kanako, and that thou biddest me come to thee, ikaw naghangyo nga moduol kami kanimo. O Lamb of God, I come, I come. O karnero sa Dios, moduol ko kanimo. Bisag wala ko'y ikahatag kanimo, wala ko'y ikadalit kanimo, just as I am, wala ko'y reklamo, wala ko'y ikasulti, kay grabe ang imong gugma, nag-ula ka sa imong dugo, aron maluwas kami. Ako, ingon ana ang iyang gisulat. Pero hinumdumi, na bedridden na siya. Ang ingon ni San Pablo, diri sa 1 Corinthians 10, mga gsoon, naglalis ang mga membro dito sa Corinth. Usa na siya kapagano nga dapit. Lain ang Dios, dili Jesucristo ang Dios. Ug naay mga membro nga naglibog, mga Jewish background ng mga Jews, kay dito man sila sa Jerusalem nito o kang Jesus. Pag-abot nila sa Corinth, na ay mga pagkaon nga ihatag sa mga nidawat kang Kristo. Ang uban, moingon, nga kining pagkaon nga among ihatag sa inyo, amon ang gihalad sa among Diyos, ribulto. Unsa ingon ni San Pablo, ayaw nagdawata. Do not be idolaters. Pero kanang muhatag sa inyo sa pagkaon, gikan sa merkado, bisan og karning baboy na, nagidili baya ang karning baboy sa mga Hudiyo? Kaning mga Kristiyano, mga Hudiyo man sila daan. So dili sila, makonsensya sila, kay ang balaod nag-ingon, ayaw pagkaon og baboy. Ora pud ni sila Muslim di ay kay dili mo kaon og baboy. Pero ingon ni San Pablo, gawas nun kamo, kung nidawat na kamo kang Jesus, ayaw na pagkakonsensya ni ana. Basta ang pagkaon niya inyong kaon, wala ihalad sa Diyos. Ihalad hinoon sa atong Ginoo, kauna ka na. Na ang mga Hudiyo, di man anad og baboy. So ingon ni San Pablo, magantos mo, ayaw mo pagkonsensya nga, di ko ana. Pag moingon ka, dili ko ana, basig moingon ang mga pagano nga, nahawa na pud mo, kay di man di ay mo mudawat sa among hospitality. Ayaw pagpakonsensya. Basta dili ihalad dito sa Diyos. Kauna. Kauna. Ingon niya dito sa katapusan sa gibasan ni Elder Lita, whatever you do, bisag kung sa inyong buhaton,
Whatever you eat, bisag unsa inyong kaunon, do it for the glory of God. Buhata alang sa himaya sa Dios. Ang tusa nga lisod kaayo tunlon ang baboy. Ang tusa, tunla na kana. Basta dili ihalad sa Dios. Magbag-o kamo kay kamo gihatagan og kagawasan sa Dios. Gawas no na mo, dili na mo gihiktan sa mga balaod sa Hudiyo. No? Pagkanindot kaayo nga mensahe. Mao ni ang background sa atong invitation sa communion og just as I am without one plea, that thou didst give your life, your blood, that you shed your blood for me, and thou biddest me come to you. Nag-invitar ka sa ako, muduol ako kanimo. O Lamb of God, muduol ako. I come, I come. So kini nga kanta mga igsuon, bililhon kaayo, nakahimaya sa Dios gayon. Ako mismo makapanmatuod niini. Kaya niadtong 1977 mga igsuon, batanon pa ko, dili pa puti akong buhok. Nianhi si Billy Graham, ambot no kailabang mo, banggiitan si Billy Graham, nga evangelist, nga Amerikano, nianhi sa Pilipinas, 1977, og wala ko kaadto mismo sa Luneta, diin siya nagwali sa milyon-milyon ka mga Pilipino nga nag-attend. Pero nakakita ko sa TV, og bago lang nako nakita na sa YouTube. Pagkanindot nga ilang nakuhaan ang wali ni Billy Graham dito sa Luneta sa Manila. Pag-ingon niya, come forward kamo nga mudawat kang Jesus. Kay pakamatyan kamo ni Jesus sa krus. Ang inyong sala gi-offer na sa Ginoo nga iyang pasayloon. Ali na mo aron mapasaylo mo sa inyong sala. Invitation. Parehas dinion niya, imbitahon mo, duol ka mo. At nahibalo mo ko unsay awit niini. Just as I am without one plea. Ang tawo nga nagsulat niini katong invalid nga ngalan Charlotte Elliot, na tao sa London, 1789, namatay 1871. Pagkagamhanan nga awit, nga kung awiton kini, human nga magwali si, bisag kinsa nga magwawali, bisan si Martin Luther kana o si Billy Graham, awiton dayon ang Just as I Am, manaog ang mga tao. Matandog. Kay nasayod sila nga bisan og kabus ka, bisan og wala kay ikadalit gayon. Sama ni Charlotte nga Elliot, bedridden, invalid, gikan sa edad nga 31. Nakasulat siya. Wala nga ni siya muhimo sa music. Lain ang nagbutang og music. Ang iya lang, ang pulong lang, just as I am without one plea. Sa pagkaako nga walay reklamo o walay ikadalit kanimo tungod sa imong pag-ula sa imong dugo didto sa krus o tungod sa imong pagdapit kanako nga muduol kanimo, ako, ikaw nga kordero sa Dios, karnero sa Dios, muduol ako kanimo, I come. O niadtong 1977, nakita nako ang pagkadaghang thousand ka mga Pilipino nga nidawat kang Hesukristo. Receive Jesus Christ into their hearts. Unya sa sunod nga mga tuig katong mga batan-on nga nidawat kang Jesus niadtong 1977, nahimo ng mga pastor. Ug giusab nila kaupat ni balik
Billy Graham, kaupat ni balik sa Pilipinas, kausan ni adto pagyud sa Pangasinan sa mga gagmay nga syudad, aron mawali, maogi hapon ang awit, Just as I Am. Pag-awit sa Just as I Am, ang mga tao nagluha, naghilak, muduol. Diha sa in front o mudawat kang Jesus. So mao kini ang atong celebration. Hinumdumon nato nga dunay invitation, hinumdumon sad nato ang usa ka igsuon nga apo sa usa ka pastor nga evangelical sa Britain, sa England, nga nihimo niining gamay nga kanta nga ginaawit sa mga dagko nga mga evangelist tibuok kalibutan nga nakatandog sa ila nga muanhi sa atubangan mudawat kang Jesus. Mao na hangyoon pud nako sa inyo unya sa inyong pagdawat sa communion. Og mao pud na ang akong hangyoon sa inyo sa atong katapusan nga awit unya, pag-awit sa Just as I Am. Anhi mo dinhi sa atubangan, tindog kamo nga nagpaila nga kamo nidawat kang Jesus. Bisan og nidawat na mo sa una, pero ang inyong pagdawat sa una, sa inyong pagkabata pa bakaha, sa panahon nga wala pa mo kasabot kung unsa gyud ang kahulugan sa cross ni Jesus, pwede gihapon nga ipailan ninyo para sa mga tao nga nagtan-aw nga kamo nakadawat na kang Jesus. You now give your commitment. Muhatag na mo sa inyong saad nga musunod kamo kang Jesus. Part na sa atong pagsimba karon. Karon ako lang basahon kadiyot ang mga verses nga gisulat ni Charlotte Elliott, Just as I Am without one plea. Mao to ang primero nga bersikulo. Ang ikaduha nga bersikulo nag-ingon, Just as I am and waiting not, wala na ko maghulat, wala na ko makahulat, to rid myself of one dark blot. Gusto na nako mawala kining akong sala. Gusto muduol ko kanimo kay gusto na nako ni nga mawala kining akong sala. To rid myself of this one dark blot. To thee whose blood can cleanse each spot, kay ang imong dugo makahugas sa tanan nga sala. O Lamb of God, I come, I come. Ikatulo nga verse nag-ingon, Just as I am, though tossed about. Bisan ako lamba-lamba sa panahon sa kalisod, sa sakit, kay dili lamang physical lang iyang sakit, nga di siya kabarog. Na siya emotional nga problem, na siya problem spiritual, gilamba-lamba ko no siya. Just as I am, though tossed about with many a comfort, many a conflict, many a doubt, daghang kagubot, daghang pagduda, fighting sa mga away-away, conflicts, and conflicts within sa akong kaugalingon na ay bangi sa akong kaugalingon, na ay bangi sa mga membro sa simbahan, conflicts within and without. O Lamb of God, I come, I come. O Karnero sa Diyos, muduol ko kanimo. So, ikaupat, just as I am, poor, pobre, wretched, nag-agulo, blind, buta ko, sight, riches, healing of the mind, all I need, kinahanglan nako, all I need in thee, I find. Ang tanan na akong panginahanglan, ang akong mata, ang akong kakulang o pagkaon, ang akong kakulang sa pagtuo, ikaw ang makahatag.
All I need, I find in you. O Lamb of God, I come. I come. O sa katapusan nga 5th verse, nag-ingon siya, nag-ingon siya dinhi nga, just as I am, thou wilt receive. Ikaw mo dawat sa ako, bisag ingon ani ko ka pobre, ingon ani ko ka buta o ka makaluluoy, gidawat, dawaton mo ako. Thou wilt receive with welcome. Mo welcome ka sa ako, mo pardon ka, mo pasaylo ka kanako, mo limpyo sa akong sala, will relieve, tagaan ni mo kahupay, because thy promise, tungod kay ang imong gisaad, ako nagatuo gayod. O Lamb of God, I come, I come. Diha natapos ang atong pamalandong. Kung nahimo sa usa ka buta, usa ka invalid, ang maghatag himaya sa Dios, pinaagi niini nga mga pulong, kamo nga naay mga mata, kamo nga nagbarog, kamo nga mga batanon, makahimo usab. All you need is whatever you do, whatever you eat, do it for the glory of God. Maura na. And God will receive you, forgive your sins, and take you to His kingdom. Maura na ang pasabot ni ining communion, mga igsuon. To God be the glory, kung mahimo ninyo nang mudawat kang Jesus, o nadawat na ninyo si Jesus, ang inyong kinahanglan buhaton, mag-commit ka mo karon. This is an offer, dili kanunay mo abot. No? Dawaton ang sala, dawaton ang grasya sa Dios, mauna nga communion. Kay regularly nahinumdum kita nga nakasala kita na pod last week, na last month, naagi hapon ang kaluwasan nga gitanyag. Dawata ka na nga tanyag to the glory of God. Kay bisan og kabus ka, bisan og wala kay kapas, ang Dios muhimo kanimo, sama kang Elliot nga Charlotte, gihimo nga ang iyang awit na hinumduman, nahibaw-an sa kadaghanan. Bisag sa ako nga gamay pa akong edad ni adto, 27 pa ko, nakadungog ko niini, na natandog yun ko kay ang mga tao tungod sa pulong. Of course, ni Billy Graham, tungod sa pulong sa Dios o tungod sa awit, kaning dalit, kaning gihalad ni Charlotte Elliot, nga usa ka invalido, usa ka bedridden nga igsuon. Tungod sa iyang gisulat nga just as I am, daghan ang natagdog og nidawat kang Jesus. Kamo sad, bisan og dili mo kabalo mo sulat og in English, parihas ni Noemi Concha. Nahibalo ba mo nga katong igsuon nato dito sa Doña Rosario nga nagtuon og Biblia sa CBTI sa Cebu? Mas gamhanan ang iyang pagsaksi sa Dios kaysa mga pastor nga ni-graduate sa Siliman. CBTI lang, pero naghimo siyang mga awit nga nakatandog sa mga membro o niapil sa iyang simbahan. Namatay na si Noemi Taglukop Concha, pero nakahatag siya sa gamay nga himaya sa Dios pinaagi sa iyang pagsaksi sa gugma ni Jesus. To God be the glory kung mahimo nila na ikaw usab makahimo. So receive Christ once again. Commit yourselves to Jesus Christ. Amen and amen. Hinumdumi nga kung kinsa katong nagpugas og jutay, magaani usab og jutay.
apan ang nagpugas ug daghan magaani usab ug daghan. Ang matag isa kinahanglan maghatag sumala sa iyang gihukom, sa iyang kinasingkasing. Dili pinugos kay ang Dios nagahigugma malipayong maghatag sa atong malipayong paghatag. Atong tigumo ng atong mga gasa ug ihalad atong sa Dios sa pagpasalamat kinasingkasing na pagdaig, pagpasalig ug pagdaig. Lord Jesus, our Savior and Redeemer, we come to you with hearts filled with gratitude for the abundant blessing you give us each day. We acknowledge that cheerful giving is not an obligation, but a joyful act of worship. Help us understand that our giving is an expression of our deep love for you and our want to further your kingdom here on earth. Amen. Sa atong pag-awit pag-awit unya sa last natong closing hymn, akong hangyoon kadtong mo dawat kang Hesus ug commit kang Hesus sa ikaupat nga verse nga moanhi sa atubangan. Mga igsoon, kita magsaulog karon sa sakramento sa balaang panihapon sa Ginoo. Kining talad sa Ginoo bukas alang sa tanang Kristohanon. Apan kinahanglan nga walay bisan usa nga moambit niini nga mga balaang simbolo uban ang kasing-kasing nga dili mahinulsolon o walay pagtuo kang Kristo. Ang tanan gidapit sa kinasing-kasing kadtong tanan nga nangita kaniya nga mapaubsanon nga moduol sa iyang talad. Salig kamo nga siya nga may anhi sa kalibutan aron muluwas sa tanan, dili gayod mo salikway ni adtong nangita kaniya uban ang kasing-kasing nga mahinulsolon.
Busa dool kamo niining talad dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay nagkinahanglan kamo. Dool kamo dili aron sa pagpaila nga matarong kamo, kundili aron sa pagpaila nga kamo kasing-kasing nga nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo ug nagtinguha nga mahimong tinuod niyang tinun-an. Dool kamo dili tungod kay lig-on kamo, kundili tungod kay huyang kamo. Dili tungod kay takos kamo sa pagdawat sa langitnong ganti, kundili tungod kay sa inyong kahuyang og sala nagkinahanglan kamo kanunay sa panabang og kaluoy sa Dios. Busa dool kamo dili aron sa pagpadayag sa inyong hunahuna, kundili aron sa pagsudong sa presensya sa Dios ug magampo sa Espiritu Santo. Atong hinumduman ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Ngari kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo ug pagtuon kamo kanako, kay ako malumo ug mapaubsanon ug makakaplag kamo kapahulayan sa inyong kalag. Atong hinumduman uban ang pagpasalamat nga ang atong Ginoo nagahimo niining panihapon nga balaan aron buhaton ang walay katapusang handumanan sa iyang pagpakamatay alang kanato. Usa kini kapasalig sa iyang walay kamatayong gugma nga mao ang higot nga nagabugkos kanato uban kaniya ug sa usag-usa kanato ingon nga mga sakop sa iyang lawas. Kini usab usa kapasalig sa iyang mga saad kanato ug usa ka pagbag-o sa atong pag-alagad kaniya. Pasalig usab kini nga siya nag-uban kanato nga nagtigom karon dinhi sa iyang ngalan ug pasalig nga siya mubalik gayod. Magampo ta. O langitnong Amahan, nasayod ka sa mga tinaguan sa among mga kasing-kasing. Dili kami takos apan nagsalig kami sa imong grasya ug nagahatag ka gahom sa may mga kahuyang. Dawat ang tanan nga nagsimba dinhi karon. Dasiga kadtong nagadayeg kanimo ug tanan nga nakabati sa imong pulong. Panalangini kining mga simbolo sa imong lawas ug dugo, ang pan ug ang kupa, aron magamit sa sagradong katuyuan. Sa among pagduol dinhi nining sagradong talad sa handumanan nga balaan, ipaduol kami pag-ayo sa among nabanhaw nga Ginoo, aron nga kahatagan niya kami og bag-ong panan-awon og dugang panggahom, o gamiton kami alang sa mga dagkong katuyuan sa iyang gingharian. Amen. Mga igsoon, gibuhat nato kini pinasubay sa mga sugo sa atong Ginoong Hesukristo aron paghandom kaniya. Nga niadtong gabi nga siya gibudhian, siya mikuha sa pan ug human sa pagpasalamat iya kining gipikas-pikas og iyang gihatag ngadto sa iyang tinun-an sa pag-ingon. Kini maong akong lawas nga gibahin-bahin alang kaninyo. Kaon kamo niini sa akong handumanan. Tapos sa panihapon siya mikuha sa kupa ug sa samang pagi human sa pagpasalamat siya miingon, mao kini ang bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo alang sa kapasayloan sa sala. Inom kamong niini sa akong handumanan. Nagapadayon pagtudlo ang mga tinun-an, mga apostoles sa atong Ginoo o pinaagi kang Pablo nagaingon, sa matag kaon ninyo nining pan o inom nining kopa, inyong gisangyaw nga ang Ginoo nagpakatao ni puyo diha sa pagkabalaan, itugyan ang iyang kinabuhi, sakripisyo dito sa cross sa Kalbaryo, namatay, gilubong, nabanhaw og misaad nga siya mobalik pag-usab. Dalaygo ng Dios sa iyang hugma og kaluwasan pinaagi sa atong Ginoo. Andam na ang talad alang sa pag-inambitay.
Lawas ni Kristo alang sa iyang handumanan. Dugo ni Kristo alang sa kapasayloan sa sala. Maglinya ta diri sa tunga, niya mixit ta diri sa kilid.
malipay sa pagpasalamat kanimo, O Ginoo. Tungod sa imong pagkamaluluyon ug kaayo, nga among nadawat pinaagi niining balaang pakikamitay. Nagdaig kami kanimo tungod sa imong pasalig nga kami mga sakop sa iglesia, ang lawa sa imong anak, ug pinaagi sa paglaom mga manununod sa imong gingharian nga dayon. Busa hop nga kami sa imong grasya nga walay pagkubas, aron ang kinabuhi ni Hesus makita dinhi sa among mga kinabuhi, ug ang imong gingharian ulambo pinaagi sa tanang maayong buhat nga imong giandam kanamo. Amen. Manindog ta sa pag-awit sa katapusan nga awit o sama sa akong gisulti ganina, ang gusto nga mo kumit mo saad sa Ginoo nga siya mag-aalagad, gidapit nga muani sa tubangan sa pag-awit sa katapusan nga pwede nga sayo mo ani din pero sa mga idaran pwede nga kung kaya ninyo sa last verse kamumuan ni aron dili dugay ang inyong pagtindog. Awiton nato ang Just na Saya. Diyos sa imong dakong gugma nga gipakita dito sa cross sa Kalbaryo sa imong anak na si Jesucristo among manluluwas. Salamat sa mga tanan nga magtutuo gikan sa imong panahon hangtod karon nga nagasaad diha sa pag-alagad kanimo. Bisan dili sila takos o bisan gamay ra ang ilang katakos, nihatag sila sa ilang kaugalingon. Diha kanimo aron gamiton
diha sa paghimaya kanimo. Dawata kining mga igsoon o Dios, dawata ang among simbahan nga nagsaad nga mo alagad kanimo hangtod sa kahangturan. O karon ang gugma sa Dios nga Amahan nagbuhat kanato, ang kalinaw sa kasing-kasing nga gihatod sa atong Ginoong Hesus pinaagi sa kapasayloanan sa sala ug ang gahom ug presensya sa Balaang Espiritu mga igsuon magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. Amen. May butang mga igsuon. Daghang salamat sa inyong pag-aning. Si Pastor Prudencio Plaza muanhi sa sunod Domingo. Inaot sunod. Alas 7 na mo mahuman ha, dili alas 8. O si Bishop Constante Claro maoy mo